Ang tambag ngadto sa mga dili minyo ug sa mga balo. Unang Korinto Kapitulo 7 versikulo 25 hanggang 40. Bahin sa mga dili minyo wala ako'y sugugikan sa Ginoo. Apan ania ang akong tambag ingon nga taong kasaligan tungod sa kaluoy sa Dios. Tungod sa mga kalisdanan niining panahuna, mas maayo pa kon magpabili na lang kita sa atong kahimtang. Busa kon adunay kanay asawa, ayaw siya bulagi. Ug kon wala ka pay asawa, ayaw na lang pang asawa. Apan kon mang asawa ka man gayod, dili ka na sala. Ug kon ang dalaga mamana dili usab ka na sala. Nag-ingon ako nga dili na lang unta kamo magminyo tungod kay gusto ko nga malikhay kamo sa mga kalisdanan sa kinabuhing minyo. Ang buot kong ipasabot mga igsuon mao nga, hamubo na lang ang panahon nga nahibilin. Busa kadtong adunay asawa, angay nang magkinabuhi nga murag walay asawa. Ang mga nagsubo angay nang magkinabuhi nga murag walay kasubo, ug ang mga nalipay angay nang magkinabuhi nga murag walay kalipay. Ang mga namalit dili angay magsalig nga magpabilin kanila ang ilang mga gipamalit. Ug ang mga naggamit sa mga kabtangan dinhi sa kalibutan dili angay mawili ni ana, tungod kay ang mga butang dinhi sa kalibutan dili mulongtad. Gusto ko unta nga malikay kamo sa mga kabalaka ni ining kalibutana. Ang walay asawa walay laing gikabalakan kondili ang buluhaton sa Ginoo ug kon sa unsang pamaagi siya makahatag og kalipay kanya. Apan ang lalaki nga adunay asawa na balaka sa mga butang dinhi sa kalibutan kon unsaon niya paghatag og kalipay sa iyang asawa. Mao kana nga mabahin kanunay ang iyang hunahuna. Ug mao usab ang mga babayi. Ang babayi nga walay bana walay lain nga gikabalakan kondili ang pag-alagad sa Ginoo, ug gusto niya nga ihalad ang iyang tib-uok nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Apan ang babayi nga adunay bana na balaka sa mga butang dinhi sa kalibutan kon unsaon niya paghatag og kalipay sa iyang bana. Gisulti ko kini alang sa inyong kaayuhan. Wala ko kamupog nga magminyo kondili gusto lang nako nga hapsay og walay babag ang inyong pag-alagad sa Ginoo. Karon, mahitungod sa mga managtrato, kon sa hunahuna sa lalaki nagbuhat siya sa dili angay ngadto sa iyang trato, ug dili na siya makapugong sa iyang pagbati, ug sa iyang hunahuna angay na nga magminyo sila, maayo pa nga magpakasal na lang sila. Dili ka na sala. Apan kon desidido ang usa ka lalaki nga dili magminyo sa iyang trato, ug alang kanya wala kinahanglan na ang pagminyo kay mapugnan ra niya ang iyang kaugalingon, maayo ang iyang gibuhat. Busa maayo ang gibuhat sa nakigminyo sa iyang trato, apan mas maayo pa gayud ang dili magminyo. Ang babayi nahigot ngadto sa iyang bana samtang buhi pa ang iyang bana. Kon patay na ang iyang bana mahimo na siyang magminyo pag-usab. Apan kinahanglan nagtuo sa Ginoo ang iyang piliyon. Apan kon ako'y pabuton, mas magmalipayon siya kon dili na siya magminyo pag-usab. Hinihuna-huna ko lang, apan nagtuo ako nga ang Espiritu sa Dios nga aniya kanako mao ang nagtudlo ni ini kanako.